Gilusad na ang bagong Davao City Tourism Circuits. Diin gipaila-ila ang mga lugar nga mamahimong kalaagan, aktibidad nga ma-experience, pagkaong matilawan ug kultura nga angayang masayran sa Davao City sukad niadto pang panahon sa mga Hapon. Ato ibalik si Argil Relator. Suroy ta! Kini ang pagpalapad sa tourism circuits sa Davao City nga gilusad sa Davao City Tourism Operations Office. Kini aron ma-discover pa sa mga turista kung unsa ang ma-experience sa Davao City gawa sa city tour o countryside tour. Ang Davao Market Experience, usa ka immersive walking tour sa Bangkerohan Public Market, diin makita ang mga display nga bulak ug prutas, tindahan sa delicacies, local products, ug mapalit ang mga baligya sa nagkadaiyang section sa palengke. Ang Davao Food Crawl, diin usa-usang bisitahon ang iladong restaurant sa Davao, diin matilawan ang mga lamiang pagkaon, sama sa puto maya, parisan ug sikwate, homegrown coffee ug chocolates, ug palabok, lumpia ug pastry products. Doon na say Abundant Harvest Circuit, diin mabisita mismo ang nagkadaiyang farms kung asa matilawan sab ang mga agricultural product. Ma-experience sab ang farming activities. Cultural ug heritage experience sab ang ma-explore sa Furusato, Davao nga buot pasabot hometown alang sa shared Filipino-Japanese heritage. Highlight sa mga circuit ang friendship, tradisyon ug kultura. It is with great optimism that these tourism circuits are designed to strengthen connectivity between destinations, enhance the overall visitor experience, and ensure that tourism development remains sustainable, inclusive, and community-centered. Gawa sa mga bagong experience, gihatagan o gibugaton sa DOT-11 ang kalambuang hatod niini sa mga komunidad. Initiatives like Suroy-ta help distribute tourism opportunities across different districts, and this allows more communities, local entrepreneurs, farmers, and small businesses to benefit from tourism activity. Kini nga tourism circuits ang i-offer na sa mga travel agents ug tour operators sa mga turista. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.